unta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalibay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daig unta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo ang atong kalibutan nga karon medyo nagkaguliyang nga unta magkahiusa ang gugma sa Ginoo maghari unta sa kasing-kasing sa atong katawhan, labi na sa atong mga leaders sa gobyerno, leader sa nasod, leader sa simbahan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nahigugma sa atong parokya ug nagsuporta sa atong mga kalihukan, labi na niining umaabot nga Thanksgiving Mass para sa ni Venerable Teofilo Kamumot ang namalit sa atong mga slots karon nga unta hupngon sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala. ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangalyupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mokabayo sa mga kabayo. ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel ug mamulak siya sama sa leryo, mugamot siya pag-ayo daw usa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing ug may sama siya sa katahom sa olibo ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos?
Dili ba ako may nagtubag sa inyong pagampo ug nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa naisulat dinhi ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo ug musubay niini ang mga buutan apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Kaluy ako, Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Ania mahimuot ka sa katarong sa kasing-kasing, ug sa kahilad man ako, gitudloan mo ako sa kinaadman. Linisi ako sa sala, pinaagi sa isupo, aron ako maputli. Hugasi ako, ug mahimo ako nga puti kaayo. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y sa likway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo.
Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin o magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop og mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan og latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inigabot na sa panahon hatagan kamo sa inyong igsusulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mao-usab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Kristo gitawag siya ang Ginoo kagahapon, karon ug sa umaabot. Pasabot, way matago niya ang gahapon, mahinomduman niya ang nangagi, hibaw-an niya kung sa'y mahitabo karon, hibaw-an sa niya ang mahitabo sa umaabot. Ngunang gisultihan niya ang iyang mga apostoles nga kung magpadayon gyud og sunod sa iyang pagtulunan ang usa ka tawo, moabot gyung panahon nga siya patyon. Saman, musunod mo sa Ginoo. Anong wa man mo mutubag og klaro. Musunod dili. Nya musugot mo lutoson og patyon o dili. Ana. Kay kita ra ba lahi gid kay tag panghuna-huna. Atong huna-huna kun magsigi tag sunod sa Ginoo, hatagan tag maayong kinabuhi, hatagan ta og panalipod, mulambo ang atong kinabuhi nya ato day nang i-relate, mudaghan atong kwarta, ana mulampos ta sa atong mga tumong, mga malinawon ta, mahiusa, ana mo ginay naata magtan-aw sa mga kanabang gitawag na tog ideals in life nga mao'y ihatag sa Ginoo. Pero ang gisaad sa Ginoo siyang mga sumusunod, panganon mo sa mga lubo, kunis-kunison mo. Nya unsa man yang giingon? Kinahanglan mo nga magmaigmat sama sa bitin o sa tiyang giingon magmalumo sama sa salampati. Mga tulikibon nga mga pulong sa Ginoo, igmat sama sa bitin. Nya malumo sama sa salampati. Unsa man ang igmat? Dali nga matikod, dali nga makamatikod, makabantay dayon ba? Mao na igmat sama sa bitin. Igmat siguro ng bitin, o makay ko kahibawa ng bitin. Makamatikod siguro dayon na. Nya malumo
malumo sama sa salampati. Unsa man na? Malumo. Di gyud masuko. Kana. Sa ato pa, igmat ka nga magbantay nga di jud masuko. Kanus amon ta masuko kung lutoson ta. Kana suko kita na, latoson ta. Butang-butangan tag storya. Sawayon ta, awayon ta. O patyon ta. Suko kita na. Abis ang ganigdili ikaw mo ipatyon, ang imong igsuon, ang imong anak, ang imong ginikanan. Di ba? Suko kay muna igmat gyud ang imong bana, dili patyon, lipayon lang sa silingan. Suko ang gani kana. Wa ginapatya, giluya ra na siya. Di ba? Di mo suko ana mga asawa. Or ikaw bana ang imong asawa, gilipay sa imong kumpare. Di kam suko. Ang kasuko samot na gyud dagmalan, daog-daogon, patyon. Na pagbantay mo na tanaw na to ang kinabuhi ni Kristo, igmat kay siya. Sa dihang gilotos siya, gidaog-daog, gikulata, hangtod gibitay sa cross, malumo gyud siya, wa gyud masuko. Ang iyasang inahan, igmat sad, nakabantay dayon, nga di gyud ko magpadala sa kasuko. Nga naman, kini manggong kasuko, gideclare ni Kristo, nga equivalent ra ni siya sa murder. Kana bang mupatay ta? Ingon siya, giingon sa kasuguan kaniadto ayaw pagpatay. Di ba na amnas 10 commandments, no? Pero niingon siya, pero sultihan ko kamo karon, ang masuko sa iyang isig katao, ibanlod sad sa impierno. Kanang kasuko o kanang pagpatay, parihara na. Nya, pila kabok ninyo din ang niagi nagkasuko. Taas ang kamot. Nang niagi ba nga nasuko mo? Kamo, mga murderer, mga kriminal. Sa mata sa Ginoo, usahay ra ba ng kasuko, ipagawas? Usahay, arira suna-huna. Bara karon may siguro nangasuko na muna ko, no? Sige na mo gingon, nanasan, balik na saan. Na igmat. Diri sa unang pagbasa, kuan gid sa Ginoo bagi pinaagi ni propeta Hosias, giwarningan gyud sa Ginoo nga ang mga tao di ay kinahanglan gyud mag-usab, dili mosalig niining mga gahom ug mga bahandi sa kalibutan. Muna ingon sila diri, dili pasaylua kami Ginoo nya, dili makaluwas kanamo ang Assyria. Pareha na karong makaluwas sa Ukraine unsa man ang NATO, dili ang makapahimong malampuson sa Russia sa iyang tumong ang iyang mga armas, ang iyang pagpatay sa mga tao didto sa Ukraine, dili. Muna dili makaluwas namo ang lig-on nga mga nasod sama aning Russia, Ukraine, NATO, guban pa. Di ta mo angkon ana. Ang makaluwas nato mao na ang nagbuhat sa kalibutan nga mao ang Dios. Dili na kami mukabayo sa mga kabayo. Sa una god makatungtong kag kabayo murag hawd na kay kastanan. Mga dato sa una kabayo gyud sakyan. Nya karon mga jet plane na nakay kaugalingong eroplano, na nakay kaugalingong barko, mga sakyanan nga nindot kayo gara sa kaistanan ro mga tao, kana mga motor nga dagko kaistanan na kusog eg tingog, daghan na kay na sila ron magkuyog-kuyog. Nasuna nakasa gyud ko sa una na wa ko mahimong igmat, gasakay ko sa among motor ba kay among service sa unang Edgar kani atong driver ana mang motor kay habal-habal driver man na siya. Gadahain taon mig ubay-ubay ra ba to among kolekta gisod og sako nya ibutang ba sa kaning anis tangke ba TMX nga motor nya sikit kay traffic. So kalit bitag diri sa akong kilid
kana bang hait kay tingog nga motor ba, hing ano ba mo jingjing ba. So perti mo yung kusuga kay mura bata siya naglago ting ito nga traffic nya diri nag-skilled sa among do ingon siya jing so, igking ko igking niuna din siya ngadto ana din kong Edgar may ratag mabangga eh. Nakapanungo ko ano ba mga inana nya murag hawd kay ba hawd kayo nga ubertik pa imo nga amo nang pertindaghan ng patay na ron anak nila ay ano bang magdagmotor hawd na kayo hapit na lang murag wake kamatayon buak ding oo ay pagsaliga na mao nang pasabot sa unang pagbasa mao na si Kristo ming hatag nato og paagi unsaon pagpuyo ang kinabuhi unsaon man kinahanglan kamaog yung magpakamatay para sa uban. Kana bang hutdo nato ang atong kaayo hangtod sa kamatayon. Dili nato usik-usikan ang gihatag sa Ginoo nato nga maayo. Kay usay usik kaayo ang maayo. Ang atong gidala, ang atong gisigig paambit, ang hinatag hinuosyawa, kusmod sa naong, yaw-yaw, siging libak, siging pamakak, mga sayawa man eh. Nya mao'y atong paboritong sing hatag, mga malaway nga buhat, mga sala ba? Gugmaan ang kwarta, kadawaan ang kwarta, mo'y sige natong gamit. Ang sige noong hatag kanang gitawag og charity, generosity, kuli kaita, murag ungot kay tanan. Una sugod atong Domingo, maligya tag slat para ni Venerable Chupilo Kamomot. Aw malipay-lipay man sa noon ko. Kay karon as of yesterday niabot naman og 777 atong halin. Pakpak. 777. Naman na ingon sila nga kana kunong 666 ngilad kuno na nga numero kay numero kuno na demonyo. Ang ato dili sad Bishop Chupilo Kamomot man 777 perfect na number. So inautunta nga mahurot ni napay 6,223 ug ato ning tan-awon dali ra man siyang mahurot pero unsa may ato ding hunahuna bisan ako usahay di kong palitoy kay krisis kayo unsa nalay akong kanon unsa nalay akong ipalit og ibayad og kuryente unsa nalay ya para ba ning padung ra ba nimo eskwela sang kuan unsa may akong ibayad ana ang ato kabalaka no kana sa pagpalit pa lang nagslat unsa nakag-ingnon ka nga ihatag ang imong kinabuhi para anang imong silingan nga adik pasak-an as inyong balay papuy-an na diha ni atiman na sagot ka kanang ex-convict nimong silingan nga tulo ka buk gipatay o gi-rape pagsuod sa prisuhan karon wa nay ni angkon ana nga pamilya sige lang taw naglakaw-lakaw ngitag pagkaon pasudla nas inyong balay higugmaan na samot na no anong inyong mangkong tutukan mao na ingos Kristo pagbantay gyud igmat gyud igmat pasabot hain man ang sugo ni Kristo unsa may angay tumanon unsa may angay buhaton kada adlaw igmata kay basig ang gasugo nato mauna ang yawa wa nakakabantay nga sa sige nimong pangural sa imong balay yawan o na di ay ang tumong nimo ang kadaw na di ay ang kahadlok na di ay or ang kasuko kay usahay ra ba ang hinungdan aning pagpangural kahadlok sunod kadaw sunod kasuko mao ni ang mga yawanon pero mangural ka aron mahapsay ang daan nya maklaro ang kaning imong tamnanan nga ini ika-ani nas imong tanom nga wa makaon sa mga kanding o mga baka diha imo dayong i-share ngadto sa imong silingan kana nindot na kay pag-nurture
Para ko nang tanom, igtanom nimo gamayng tanom, imo nang koralan, di ba? Aron dili kanon sa hayop. Pero ini kadakos bunga, imo nang ipaambit. Dili na mo ingon ako'y gagatiman na panguha mo ng buang mo pusilon tagyon mo. Ayaw. Dauta na. Di ba? Kanang imong anak, imo mo nang ikugos-kugos. Imong ipasuso. Nya karon kay 13 years old, 14 years old, gusto naman nga lain ay magkugos-kugos niya. Masugot ka o masuko? Ha? Anong manguyab na ba? Masugot, dili. Tubag? Dili. Buangon ka. Ang di man ka musugot, nga gasa man na ang pagpanguyab, gugma, gasa man na ang imo hinong itudlo, day, dong, kinahanglang igmat mo ha. Igmat, meaning, ayaw gyud pada sa sala. Kanang sulob-sulob, anang short inday, nga mubo kayo, nga mukuyog kas imong uyab, kanang sleeveless dire, or kana na lang spaghetti, pakita-kita anang imong pusod, ayaw kumpiyansa ana. Kay naay daghang bitin diha, nga mas igmat pa nimo. Tabuni gid na, tabuni. Tabuni na tanan nya kadang hikap-hikap igmat gyud kaday nindot man na siya pero igmat gyud kay once makahikap na mura gyud nag-alimatok nga di na mamuhi hangtod matagbaw. Mura sa kong nakasuway no suway ko anas panagsasuna na igmat bat mo na itudlo ayaw tudlo ayaw panguyab nabuang ka diha nga gasa nas Ginoo tudlo unsaon paggamit nya ma nindot man gyud kay ihikap ma nindot man ihalog-halog sa antos mo nay gitawag og antos ingano mag-antos man ma moabot kay panahon nga maminyo ka at least kamao na kang moantos siya ngano mo day nang minyo ma di na magsigilag halog-halog kunya lami kay tanan ingon sa dili galabi ang antos nahibaw ka nako karon kining inyong amahan purti na nakong antos ani nya mo verify man ang imong anak ngadto pa tinuod nga si mama nag-antos na nimo siya dugay na sa kong gaantos anang animal mong inahanday pero tungod kay nahigugma man minimo og 2 months Ginoo nindot baya di ay nga mag-antos ta aron mo higugma mo na sugdi na karon unsaon man pag-antos sa manag-uyab way hikapay tinutukay lang wala haron limpyo ang hunahuna virgin ang lawas pure ang kasing-kasing di ba kanay itudlo amoy ayo sige na nindog na ta mga igsuon sama nga ang karnero ipadala ngadto sa panon sa mga lubo kita usab andang nga motuman sa maong sugo busa mapaubsanon kitang mudangup sa atong magtutudlo og moingon santos nga amahan panalipdi kami Santos nga amahan panalipdi kami nga ang mga naglangkob sa simbahan mga pari mga obispo ug ilabi na gayud ang atong Santo Papa magpabilin sa grasya sa pagka mapaubsanon nga maoy muhatag kanila sa kahingpitan sa ilang misyon mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga amahan panalipdi kami Nga ang mga katawhan sa atong nasod makabaton sa kinaiya nga Kristohanon ug magmalagaron sa usag-usa mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga amahan panalipdi kami Nga ang mga gilutos ug dinaog-daog makaangkon ug kaligon sa lawas ug kalag mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga amahan panalipdi kami Nga mga minyo magmaunungon sa usag-usa ang bana ngadto sa iyang asawa ug ang asawa ngadto sa iyang bana mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga amahan panalipdi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga amahan panalipdi kami
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga Amahan, panalipdi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga Amahan, panalipdi kami. Ngang mga kalag sa mga matuuhon madala na ngadto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Santos nga Amahan, panalipdi kami. Labing maluluyong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dahil kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta. Sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang tuhuran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandong namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Paingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan sa kami
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon, mahimo gid tang mga balaan nga tao, dili dautan nga tao. Ngato lang buhaton, igmat gid ta nga maglikay sa pagpaambit sa mga bati nga niya nato. Ang atong ipaambit ang mga Diosnon gyud na mga butang o mga hiyas. So salamat sa nipaambit sa ilang mga Diosnong mga butang. Ang nahalin nga slot sa HGVTC dinhi sa atong parokya niabot nag 711 unya ang dito sa DST community sa mga madre niabot nag 66. So ang total 777 slots na. So pakpakan na tog usab ang kapalit. So napay 6,223 may untag mahurot ni siya mga siguro pizza 25, labing dugay, kay gamiton man ig pizza 20 city. So, may tag mahurot sa inyong paminaw, mahurot ka ni. Sa namaran taron, 8, 25, napay 17 days. Asos, mamalit lamog 17 kaslat. So, urot na siya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutaris hostia, que celi pandes hostium, milagrimum hostilia, darubur fer auxilium, one trenoque Domino, sed sempiterna gloria, vivitam sine terminum, nobis done in patria